Ang mga tao dira kay kanang nagkuan siya, nag-ipon siya para sa kinabukasan. Kuan ra ang pobre kay nag-impok siya antod sa nadato siya. Kanang sign sa cross na alkansya kay mo nang simbol sa pagsisinop at pag-impok. Ang amigas kay simbol man pud na siya sa pagsisinop at pag-impok kay nagatigo man pud na siya pagkaon sa pag-abot sa tag-ulan. Sa among pagpanghinabit kang Christian, amo siyang gipangutana sa iyang mga personal nga techniques ngano hawod gayud siya sa pagdrawing. Nakataon ko gikan sa akong papa. Nagapaint pud akong papa. Pagwa ko'y buhaton, magapaint pud ko sa balay. Gawas sa malumo ang iyang makamot sa pagguhit, amo siyang gipangutana kung nganong lahi sa uban ang iyang mga drawing. Ug ang iyang tubag, ang kanunay na pagpangayo ug giya sa Ginoo nga sa matag hapak sa krayola sa papel, mulabaw ang kaanindot sa kasing-kasing. Tagi pog life ang inyong gidrawing ug ang inyong ang coach ninyo tagi pog time na makatudlo pod sa inyo. Labaw sa tanan gikan jud sa kasing-kasing nako ang pagdrawing. Maunang lipay ang iyang mga classmates sa iyang nadangat ug kani ang ilang mensahe alang kang Christian. Christian Michael Barbas, hanga kami sa iyo. Ipagpatuloy mo ang iyong galing at talento. Mabuhay ka! We are very proud of you! Ug wala pa didto mahuman ang atong pagbisita sa Cesario Villa Abrila Elementary School. Sa atong pagbalik, ila-ilahon ta ang isa ka bata nga dako ang gugma sa sports dinhi sa Barangay's Most Wanted. Pipila lang sa mga butang nga nagpahalipay sa mga higala nato dinhi sa Bukana ang walay hunong na pagkongkreto sa ilang mga kalsada, pagbuhat sa mga kanal ug mga multipurpose building. Mao nang kini ang unod sa atong Okay Ka. Ang pagmaneho og tricycle mao ang panginabuhian ni Antonio Lopez. Sa pipila na katuig, ang mga karsada palibot dinhi sa Barangay Bukana ang maong ginakuhaan ug pag-adlaw-adlaw nga galastuson para sa iyang pamilya. Sa matag adlaw, dili masukod ang pagpaningkamot ni Manong Antonio nga mukita og igong sapi aron matagan ang iyang pamilya ug maayong kinabuhi. Padyak diri, padyak didto. Walay destinasyon nga dili pwede maabot sa tricycle ni Manong Antonio. Kay tanan iyang pagkabuhaton matuman lamang ang pangandoy para sa iyang pamilya. Ang lubak-lubak na dalan, ubanan pa sa grabe nga lapok ang dakong hagit para sa iya ug sa tanang lumulupyo nga ang panginabuhian sama sa pagmaniho og tricycle ug labi na sa mga suki nilang pasahero. Mao kini ang ilang sugilanon kaniadto. Diri man jud ko natawo, nakita gyud nako ang kalisod sa mong karsada diri, lapok kayo. Kaniadto mong panahon, sa wa pa ni maynani ang karsada, moingkam lang migagmay kay tungod sa ang mga pasahero bisag lapok magbaktas mo na sila. Nya ang tricycle halos din na pud siya ka dagan kay tungod sa lapok kayo. Nya mga lubong ang mga ligid. Kaniadto among kalsada guba-guba perting lapuka jud ni dili maagian. Bahag yun ni kaay diri na kaniadto, dili pa ni siya simento. Kanang kung mag-ulan, lapok siya tapos kanang daghan og mga tubig-tubig. Sa among pagpaminaw sa ilang mga istorya, mabati namo nga hilabihan ang pag-antos sa lubak-lubak ng mga dalan, ang mga lumulupyo dinhi sa Barangay 76-A Bukana. Tinaw sa ilang pagsaysay ang mga di maayong kasinatian ni adtong batuon pa ug lapakon ang ilang barangay. Nagpamatuod ra kini nga nag-unang reklamo sa atong mga higala dinhi sa Barangay Bukana ang ilang mga dalan. Ug dinhi na bag-o sa pandungog ang ilang mga pagbagutbot. Sanglit pipila na pud katuig sila nag-agwanta sa kahimtang sa ilang kalsada. Atong unang panahon, grabe ang among pag-antos din anong lugar kay grabe kalapok ang among kuan mo abot gani sa sulod sa among panimalay ang baha, ang lapok. Nga makalangay ang paglikay-likay sa lapok aron dili mamansahan ang ilang mga sanina. Ug naay mga dapit alisod adtuan tungod sa mga tubig nga magpundo sa karsada nga murag gagmay nga baha. Idungag pa ang mga guba nga tsinelas ug sapatos. Lisod kaayo. Eh lubak-lubak man siya niya.
maglisod og agi ang sakyanan niya, lapok pagid kaayo. Ug wala masayang ang ilang paningkamot nga mapaabot sa hintungdan ang ilang mga problema. Sa panguna sa opisina ni Speaker Boy Nograles, hinay-hinay nga gihatagan og solusyon ang way-ayo nilang mga dalan. Migahin og hapit 1 milyon si Speaker Boy Nograles alang sa pagpakongkreto sa ilang mga dalan. Ilaom sa usa sa iya mga proyekto ang Oplan Kalsada. Kini nga pondo giapod-apod para masemento ang mga dalan palibot dinhi sa Barangay Bukana. Sa among pagbisita sa barangay, formal nga gi-turn over ang mga proyekto nga nahuman na ug ginasugdan pa. Uban sa mga lideres nining barangay, sa panguna ni Barangay Kagawad Rolando Trajera, among gisuroy ang mga karsada nga napasemento pamaagi sa opisina ni Speaker Boy Nograles. Sa among pagduaw, gisugat mi sa mga malipayong residente dinhi sa Kasilak ug sa Nasa. Dako gyud ang among kalipay. Naanay karsada karon diri nga ginahimo sa barangay pero through the initiative of Attorney Carlo Nograles. Dugay na ko nga lumulupyo din hining lugara sa Purok 13 Kasilak. Natuman gayud nga siya ra gyoy nakapa-improve din hining lugara parte sa kanang road concreting. Sunod namo nga giduaw ang Sabina ug gitanaw ang bag-uhay ra nga gisemento na karsada nga kaniadto grabihan kalapukon. Nakahatag yun og kabaghuan karon si Attorney Carlo sa amuha diri kay kaniadto wala gyud karsada karon nakarsadahan na gyud siya. Nagpasalamat gyud mig dako kaayo. Tataw ang kalipay sa nawong sa mga lumulupyo dinhi sa Manggahan Compound sa among pagbisita sa ilang lugar. Dinhi namo na ila-ila si Ate Susan ug iyang gisaysay sa amo ang ilang kahimtang kaniadtong dili pa sementado ang ilang lugar. Bahag gyud ni kaayo diri naga padaplin mi ang mga tsinelas, mabitas. Apan karon, okay nagsayon ra gyud among paggawas sa highway. Ug isa pa, dili na kay magastos magsakay og tricycle. Naka-laser gyud mi kay magbaktas raman mi. Miadto pod kami sa Santo Niño, Purok 11 aron formal na i-turn over ang bag-ura nga gikongkreto nga karsada. Ay sa una, kung mag-ulan, lapok siya, tapos wala dili siya nindot magkaan kung maglakaw-lakaw ka kay lapok man siya. Then while karon nagisemento na siya, lahi na yun kaayo ang salsada namo. Ug dinhi sa among pagbisita, among nahimamat ang atong higala na si Antonio Lopez, usa ka tricycle driver dinhi sa Kasilak. Wala siya magduha-duha pagsaysay sa mga kabag-uhan sa ilang lugar, sukad na konkreto na ang ilang dalan. Dako jud ang kalahian karon kaysa kaniadto. Karon nga panahon nga karong mga paglingkod na ni Congressman Boy Nograles, murag nakita na yun namo nga maayo na among pamasayro kay maayo naman ang mga karsada. Karon lang tuiga, daghan nga proyekto ang nahuman na, ginasugdan na ug sugdan pa. Lakip niini ang pakongkreto sa mga karsada. Gawas sa mga bag-ong karsada, ubay-ubay pod ang mga lain-laing mga proyektong nahuman na o ginasugdan pa dinhi sa Barangay Bukana 76-A. Pipila ra dinhi ang mga repair and rehabilitation sa atong mga school buildings dinhi sa Cesario Villa Abrille Elementary School. Ugapil na ang pagpatukod sa atong mga covered courts dinhi sa barangay. Pasemento sa mga gagmay nga dalan sa mga komunidad. Kini nga mga proyekto nagpahalipay gayud sa mga lumulupyo dinhi sa Barangay 76-A Bukana. Mao nang sa among pagbisita, way undang nga pagpasalamat ang among nadawat. Pasalamat pud ko kang Congressman Boy Nograles nga natangan yung maayong karsada ang among lugar. Dako kayo pasalamat nga gisemento na ni siya diri. Kayong salamat kay Attorney Carlo Nograles.